Station Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Frederick Delis, nga ang pagprotektar sa kababayan o kabataan, dili lamang responsibilidad sa kapulisan, kundi lakip na ang matag-usa sa komunidad. Kini usa ka paimano sa tanan nga ang pagprotekta sa kababayan o kabataan, dili lamang responsibilidad sa pulisya, apan responsibilidad sa matag-usa nato sa komunidad. Gisulti kini ni Police Lieutenant Colonel Delis ato sa pag-obserba sa 2025 18 Day Campaign to End Violence Against Women and Children. Kundi gipakita sa opisyal ang bugos nga panata sa Tagum City Police Station sa pagkunta sa bisan unsang matang sa pagpangabuso sa kababayan o kabataan. Sigon sa hepe, ang pagpangabuso sama sa pisikal, sexual, psychological, ekonomikanhon o bisan pa man sa digital, dili angay pasagdan o angay kining batukan. Sa paghiusa sa tanang sektor, gobyerno, pulisya, civil society o katawhan, atong ipakita na ang Tagum City o sa kaluwas, matinabangon o nagatindog alang sa katungod sa kababainan o kabataan. Dugang sa opisyal nga ang matag-usa kanato, adunay mabuhat pinaagi sa pagsumbong sa kapulisan. Kung adunay may baluan nga kaso sa abuse, aron maluwas ang biktima o ang seguridad o kalinaw sa syudad, magpabilin. Wala gipiling nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lara Sanyol, XFM News.